Maayong adlaw mga bata. Kamusta na kamo? Nagtuon ba kamo mga bata? Ang batang maminaw ug magtuon makakaton. Karon mga bata, magkat-on na pud kita og lahi nga leksyon. Kini mahitungod sa pulong nga naghulagway o pungway. Sa Ingles mga bata, gitawag kini og adjective. Unsa ba kini mga pulong nga naghulagway? Ang mga pulong nga naghulagway mao kini ang gitawag og pungway. Mga pulong nga naghulagway sa tawo, hayop, butang, lugar, ug panghitabo. Pwede natong ihulagway ang tawo. Pananglitan. Ang tawo hinsog. Ang tawo kugihan. Ang tawo niwang. Ang tawo tambok. Ang tawo maanyag. Ang hayop pwede usab natong ihulagway. Kasagaran sa mga hayop, maisog, kusgan, masakiton, dako, gamay. Atong ihulagway ang butang. Pananglitan, bugat, nipis, mubo, gaan. Lugar, pwede usab kini natong ihulagway. Pananglitan, luag nga lugar. Limpyo nga lugar. Layo nga lugar. Duol nga lugar. Linaw nga lugar. Pwede usab ihulagway ang mga panghitabo nga nahitabo sa atong kinabuhi o sa palibot. Pananglitan, gubot ang lugar. Hadlok, malipayon kami. Mga bata, kato atong gihisgutan mga pulong nga naghulagway. Mga bata, pwede pud nato ihulagway ang gidaghanon, forma, gidak-on, kolor, temperatura, pagbati ug grano. Pananglitan sa paghulagway sa gidaghanon. Usa, duha, tulo, upat, lima, ug uban pang mga numero. Sa paghulagway sa forma, pananglitan, kwadrado, triangulo, rektangulo, initlog, lingin. Sa paghulagway sa gidak-on, dako, gamay, tambok, taas. Sa paghulagway sa color, itom, puti, pula, lalag, lunhaw. Sa paghulagway sa temperatura, init, bugnaw. Sa paghulagway sa pagbati, nalipay, nakuyawan, naguol, nasuko. Sa paghulagway sa grano, sapnot, hangis. Karon mga bata, tan-awan ninyo ang mga hulagway.
Una, pula ang sanina ni Marina. Pula ang pulong nga naghulagway sa sanina ni Marina. Mga bata, unsa ganito ang pulong nga naghulagway sa sanina ni Marina? Sakto, pula. Ikaduha, lingin ang mga mata ni Perla. Lingin ang pulong nga naghulagway sa mga mata ni Perla. Ikatulo, ang among mangga adunay napulo ka bunga. Napulo ang pulo nga naghulagway sa mga mangga. Ikaupat, hamis ang nawong sa akong ate. Hamis ang pulong nga naghulagway sa nawong sa akong ate. Mga bata, unsa ganito ang pulong nga naghulagway sa nawong sa akong ate? Sakto, hamis. Ikalima, dako ang isda nga nakuha sa akong papa. Dako ang naghulagway sa isda nga nakuha sa akong papa. Maayo mga bata, karon nakakato na kamo mahitungod sa mga pulong nga naghulagway o pungway. Sa Ingles, adjective. Karon moadto na kita sa mga buluhaton. Unang buluhaton, pahimangno. Linyahe ang mga pulong nga naghulagway sa musunod. Una, si Estoy usa ka batang buutan. Asa kaha dinha ang pulong nga naghulagway ni Estoy. Ikaduha, mapagarbuhon ang mga ginikanan ni Estoy. Ikatulo, malinawon ang ilang barangay nga gipuy-an. Ikaupat, si Lola ug Lolo malipayon kanunay. Ari na usab kita sa ikaduhang buluhaton. Pahimangno, linyahe ang mga pulong nga naghulagway sa mga gipakita nga hulagway. Una, tigulang, tamis, aslom. Ikaduha, humot, tambok, asgad. Ikatulo, pula, baho, malinawon. Ikaupat, lunhaw, puti, lalag. Humana ba kamo mga bata? Ug humana na ato ng chikan. Unang buluhaton. Una, si Estoy kay bata nga buutan. Ang pulong nga naghulagway ni Estoy kay insakto, buutan. Ikaduha, mapagarbuhon. Ang pulong nga naghulagway sa mga ginikanan ni Estoy. Ikatulo, malinawon. Ang pulong nga naghulagway.
Ikaupat, malipayon ang pulong nga naghulagway ni lola ug lolo. Sunod moadto na kita sa ikaduhang buluhaton. Una, ang pulong nga naghulagway sa unang hulagway nga gipakita, tigulang. Ikaduha, humot ang pulong nga naghulagway sa bulak. Ikatulo, malinawon. Ikaupat, lalag ang naghulagway sa gipakita nga hulagway sa adlaw. Maayo mga bata, karon nakakaton na kita mahitungod sa mga pulong nga naghulagway o pungway. Sa Ingles mga bata, unsa gani kadto? Adjective. Mga bata, ayaw kamo pag-undang sa pagkat-on haron daghan pa kamong mahibaluan. Salamat kayo sa paglantaw o God bless!